Hay, gilaay man tagsig tambay aning balay oy. Uban ni ragod ko sa kong trip karon aktor kay magpud trippings ta. Kay bisan unsa na lang gyud ang mahunahunaan sa akong tiyan ani. Ambot na lang oy unsa atong nakaon ani basta kay maon ani. Tirada diya aktor. Wa lagi pero naatay tirada ron. Dili unta ko mag-vlog karon kay muundang na lagi ko pagka-vlogger lagi nya. Mingaw man kay sa balay oy sige ra tagtambay ani mao nang niabot na lang ko diri aning Albertos nag-order na lang ko pizza sa tinuod lang jud aktor lisod jud kay mahimong content creator bisag unsa na lang ang mahimong content pero gilaay man ko karon sa balay mao nang naka-decide na lang kog ani aning Albertos dayon ning hapit na lang pugog 7-Eleven kay ning palit na lang pugog ice cream nya pag human rasad na kog palit ani tanan ning uli din ko sa balay kay diri ra nako gustong pud tripon nya mao na ning ang sulod sa Albertos ron amo ang gi-order ani. Basta kay mauna na siya oy, wala ko kabalo og unsa akong gi-order pero lami manggod kay siya mao nang gipud trippings yun ako diri. Lain na pag kay aning laayon ta sa balay ay pero saon man nga mao naman jud ni ang resulta yun basta laayon ta. May na lang gani ni kay kung laayon ko kaon may dasan dili na mangita gobot. Pero lami jud kayo ning pizza sa Albertos pod oh. Paka sad pud kayo ba sa inyong nadunggan sa intro nga muundang na lagi ko pagka content creator kay manarbaho na lagi ko pero gilaay lang ko karon mao nang nakatirada pug ko ani nya pag umarasad natog ka og pizza ani kini nasag ice cream ang ato ang banatan pod kay lami man sad kaayo good ambot lang jud ug unsay nahunahunaan ako sa kong utok ug unsay nahunahunaan sa kong tiyan ug unsay isulod niya kay mao man gyud ni natirada kining pizza og ice cream. Nagplano na biya jud ko nga dili jud ko mag-vlog karon nga day kay kapoy naman good mao nang gusto na lang ko manarbaho kay lisod man pud ay kay ning mahimo tag content creator ay kay bisag unsa na lang mahimo nimo nga content may gani kay ato ang content kay gapud-pud ta ang tuang content no kaon-kaon ra gyud ba wa gyud ta nagsinama kog tawo ana ra food trips ra gyud ang tirada pero naka-decide lang ko karon nga mag food trip ko kay last naman pud ni nga content nato no nga magbirada ta ning mga food trippings basta kay ato ang posible ani ang pizza ug ice cream grabe gyud wa gyud kalusot sa ako ang baok perting lamia jud kayo nya wa pa gyud nahimutang ani akong tiyan kay gusto pa gyud mangita og siomay mao to ning gawas na lang ko kay ning palit na lang kog siomay na unsa naman ning tiyana oy sige lang kay last content naman pud ni mao nang mobirada tag maayo pero wa gyud katakas ang siomay sa tuwa oy kay mo syapol man pud sa atong pod aw tiradahon oy gusto pa gyud ko nga mulami ni akong gikaong na siomay mao nang gibut nga nako nig actor chicken pastel para mulami gyud maayo ako ang food trippings karon sa siomay lantawa gay na ninyo oh manok kay na stanan grabe pagkalamia kay lantaon lagi unang tikim sa siomay nga naay actor chicken pastel wag tang tanang kalaay oy mia kay lagi wala na ko kasabot sa kong gibati dire kay sa sugod sa pizza sugod sa ice cream dayon siomay perting pagkalamia sa ato ang food trippings karon oy pero mao lagi ni last naman jud ni nga content busog ng aktor let's go.